Hi guys, may gabi. So, nakabot na ta din guys. Ang mga bata to paila ni mama. Kay nangadto man to sila ganyan dito ako kina nahaponan ko pag uli nagabinaan kay giwatan na lang ako si Alan ang akong masakyan kay may kon man siya nga muuli. So, ang among lungagan among gibalhin dani. Kay nahugmo naman dadto. So, dani namin naglungag sa yuta. Pag nakasain ako ng kanin, magluto na po kong sudan guys. Nagpalit kong isda na tulingan. Ako nang panog ikog. Ipatog 1 kilo. So ako nang pritohon guys. Nakasahod man ta karon pero atong sahod gibahin-bahin. Nagbili pod ko paniguro og bahog sa baboy kay akong anay nanganak ra ba. So gipalitan ako siguro og bahog. O kana para na pagatas. So ayan nabudgetan gid ang baboy guys. Budgetan akong bahog. Daw atong sahod karon ki bahin-bahin. Kay ako may magbayad pa mong motor ni Doy. So daghang kayong salamat sa inyong tanan guys, lalong-lalo na sa hindi pag-skip sa aming ads. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Kung hindi dahil sa inyo, hindi kami makasahod. Kahit konti lang ang sahod namin, at least kada buwan na nami madawat nga kada buwan, pero gid may mahirapan ug taman. Ug daghan kayong salamat sa inyong tanan guys. So kwanta sa panhapon manghuli ra tong mga bata karon kay nagtawag na ko ni Reluna. Ang padong na sila dire. Guys, dito na ko so ako naman balikin kay naluto na ang ilalim. Ini siya tambal karon guys. Ina sakit lagi he? Ganina. Ha? Ganina. Kaon pas kayo dukuan. Ay, ulit ko kayo. Ako nakalot. Kamulot ako luto guys. Muna ang kumughat ni Reluna guys. Kaming garabo para mo sa iyong ubo. Ako na ilayin paghumol. At pwede rin na siya tampo lang. Wala. Wala. Kuya. Kanin siya. Ako sa nang panghugasan guys. Kaya na ko yung mga pita. Hugasan yung sadaan. Ko na. Si mamagagang na rin nagtudlo. Tuloan ko na kailagay niya sagbot. Itudluan ko sa yung gagaw ni mama. Mama daw na ipahinubig. So wala pa man ta nakaluto. Magatiman sa ko sa iyang timughat ni Reluna. Maniya ihinubig. Para ni siya sa UTI. Ang initon. So ako ng hugasan guys. Nagas pa mga tubig guys. So ako sa mga hugasan. Tulog adlaw, pulihan na daw ni siya. So maglain naman ng lami. Diyan na ni siya tubo sa tubig. Ngayon iya hinubig. Kailangan din siya mahugasan siya maayo. Kumana siya hugas, so isulod ko na sa tumbler. So ato na isulod ang iyang ko na sa tumbler. Yang timughat. Ang hugas ba ko guys
Che. Sige, ang kumangko sa tilay na. Buta na to ng tubig guys. Muni yung hinubig. Kumana si Rilo nagkaon guys. So painom na ako siya tambal. Sauna sa GUTI siya. Ang girisita sa doktor mauni ko try. So karon kay nag-trigger man. Wala na ako siya adtog doktor. Paitan na ako siya ko try. Sauna di pa siya pakatulon na guys. Nga ako man nagdugmukaon. Dili mo ito nani. Kuhaan mo ito, katong. Guys, ready na ang among panihapon. So, ayan. Bilin po ko para sa pamahaw. Ako nang sabawon ugma. Mayroong tuyo. Saba kaya mong kong ginagas pa mong tubig. Kina. Yang semasa nasi kusum pun siang pun si basta panlangin dari barang gambar panlangin kan yang pagkaon sila bisa gino panlangin yang ko yung kapag sa barang Amin. Kanta guys. Gamara nami. Ihapa dia, berapa? Ihapon mo ng luto. Bauan to ka karon. Paano ko ng dukot ko? Marap mo ng luto. Nagasa pa ng tubig. Nagpasak-pasak pa, ha? Apostol? Napil ka gina? Laman ka na po. Wow, sariling na. Laman sariling na. Bukto yung duyan na. Ito lang magkano eh. Napaka mga packing enggak? Napaka packing. Okay. Bisa nasa ini. Ganda eh. Cuma ketulung guys. Ama kami. Itu kerjaan aslinya bah. Yang habis. Nga, wala na on. The prank. Butong kami dah. Yung kwarta. Ningkong. Nay. Nay. May kwarta. Kuto. Itong kwarta. Pastola. Itu yang meetingnya saya belum pas dua. Aku mau connect ini. Nay, otik. Nay, otik. Nay, otik. Ang dalawang dapat sa sayan. Ay. Basta, tagang kuhaan ba sa bird. Dalawang ba sa sayan? Itu kalau kas dos dah. Bagaimana sila nang sa iyo? Ina mo muna na diyan. Dili lang yung awatun sa kuna na. Stay ko na kung tulog para sa man.
Wala na ba time? Okay na, tarog mo ka nun, eh. Anong bakit to? Na. Ayun, di na ko nagkanamaya. Kanan lahat na. Sabi na ko. Hindi, ako. Minsan ka ba? Naku. Masuk ko sa putol na. Sungitan na ka. Apostol ganina sa odto. Damang ka makakakaon. Marugi ka, ha? Pangluwa na buang. Naku na. Cuk, cuk. Namakod po ng mga. Nakakita mo na po mo. Yan siya lang guys, mga pisya. Duty na na siya guys. Pero siya nagpit na kong panlapon. Duty na siya karon. Kita. Bang lagi tik. Kasi palabig tamis na kayo na. Hi guys. Hi guys, good morning. Kaya mo manghungta. Joke lang. Ang hatagkuan guys, talbos ng ay hatagtangkong og alugbati. Kay kuan atong isagol sa pinaritong esda. Ito kong tangkong, akong alugbati, hambog ng tangkong guys. Kuha sa itong isagol sa isda, itong sabawon. Magsabaw ta guys. Makahigop ang mga batos na to sa sabaw. Makahigop sa sabaw ang atong batos. Siguro na natin alugbati. Nagprito ko sa isda gabi eh. So, napay nabilin atong sabawon. Atong butangan og alugbati. Amok akong alugbati. Diba? Udlot atong kaon na ni guys. Udlot. Di pa natawar ito ng udlot kay. Kenjak to na ni guys. Pagkana ni masabaw. Atong sibuyas. Ako mag-udlutan good panakot. Tanlad na lang to guys, tanlad. Tanlad atong imbutang sa atong sabaw.
panasambog akong tanlad, oh. Okay. Daog na, daog. Guys, ready na nga mong pamahaw. Nagbasoy ko og tangkong dawalog bati. Gibutan ako piniritong isda. So, ayan, may pinirito pa. So, ang kanin. Huwag kami lang tatlo ang nandito. Kasi si Alan, nag-duty na. Daw si Doy-Doy. Naglakaw pag sa'yo ang birthday boy. Huwag siya kabalo kung unsa na nga adlaw karon. Nag-post man ko. Yeah. Huwag siya kabalo nga unsa adlaw karon. Yang birthday karon ni ka-19. Si Mimi, huwag po nakabalo. Kabulong ako. Kaya kabalo na eh. Ignan ang daan. Asa to si Alan nakalimot to si Alan kay sayo na siya. Ay, surprise. Punta na ako. Surprise. So mamahaw ta guys. Pagkalis na mong soda. Ganyan ako rin si birthday. Lami ang masudan karon guys. Dami. Me. Pagbutang sa kanon me. Kaon na ta guys. Dami. Gamay ra kay na. Ito na lang. Nangko sa tunggan lang di ka tong pula lang oh. Palihog lang. Bisan lang na naman si Doy-Doy guys. Kimauli ra to karon. Pwede? Yabo nang sa sulod. Mamahaw na tanin yung tanan. Guys, wala iring mi. Kaya naman na dahil mong abay mi. Ang sipat. Mga sipat. Liwat man ni mo sipat. Oatmeal, oh. Di na siya makauna ng gulay mi. Lamig kay tagsudaan. May. Binas oy nga tangkyong. Huy, ayun dyan. Iguan ko. Ayun, nami kay mapakan si ate mi. Oh. Daut ulo nga pinirito. Diba? Sarap-sarap. Sabaw din guys. Teka, agad ka init. Pangaon ka guys. Ay, lamig yung init. Ha? Lamig yung init. Lamig kayo og init. Oh, ano to? Ilan na tabugoy na super phone ko itong lahom. Ano sa super phone dani? Nagkan. Biag. Ay, No. wala mo. Kanon na. Hindi ko rin. Sabaw lang. Baskog tuhod lang. Ako ang nani na hikap ko sa bog. Mga iyak ko sa na ay sa bog. Gulay na yun. Nanatek. Kahit ano kayo naman sa itong nilang lang. Wala ilang klase para may master. So kasi ara nagmata ng init tubig. Mahugan na niyang anay. Ano siya naglakaw. Kapit na palit ang tumpang. Ay. Nay? Huwag mo lang. Tek, hindi na palit sa pam. Bogin, tulapit lang ako. Hindi na palit ang tumpang. Kaya nagawin sa pizza. Iya. Wala. Ay. Halo-halo. Wapon. Ang doon ko nakita. Hapit ka na kita. Sa Facebook. Hindi. Prank ka po to. Ah? Prank. Edit mo to. Kaya? Hindi ko. Ito ulit yung nabo. Kasi may kabali. Kantag luya. Eh, baby. Sa laro to. Anak ko siya. Anak-anak pa kalayo? Anak siya. Ham ni kagapon na Amri kagapon mi. Di naman kami dito lang.
Wala sa ko ni mo ikuha. Wala sa ko ni mo ihap. Wala sa ko ni mo ihap. Bisan. Sure mi ba? Okay. Yan mo kung sa mga mata. Hmm? Hindi makasawa sa mga mata. Kaya langga may kayo mo. Kano may klase si Mimi? Ha? May klase. Ha? Ay, ate. Bakit? Yung sinodong na ida. Like, yung siya, dunggan mo na ako di na balik kasi titalan. Sige, Basta maman mag-exam guys, pahuwi din ng mga bata, pahuwi pa ng mga maestra. Sige, gula. Ngis lang ko pa ko sa maestra kasi mama. Akan ang pamig. Kuan ay spray. Lahir ka na siya. Katataw na nila. Ay! Kan ang dami. Pun lagi nang lagi. Sabihin kami na padulaon. Iyang kabayaan. Guys, nalang birthday boy guys. Ini. Ano ba? Ala undoy. Ala, birthday mo na yung karoy na. May bisita. Hoy, nauna. Pagkata ka pa ng ibang video. Salahaw. Sunod. Asya. Hey guys, nalang birthday boy. Pasok tayo sa ilang topic, guys. Pasok mo sa mansyon na magubot. Ay, balik na ka? Ibili ng sanilas. Ha? Ibili ng sanilas. Bili ni Abing iyang chinelas. Hoy, ibilin. Ba man mag ibilin abeng imong sinilas nga among balay, yuta. Namahaw sila, guys. Dahil siya pamahaw tate. Namahaw na mi, bago na namahaw. Ha? Bago na namahaw. Ano mo? Damara. So, kanila, guys. Pinarito. Tapos na ay OU. Day. Nagbasuin sa tangkong man. Trabaho na si Ara. Magay klase, me? Wala sa klase. Relax, si Mimi. Intel. Aman la mama. Wala. Magkuhan. Reyes sa senior. Kabulakan na ba sila? Kabulakan. Uy, dali mo di rin duha. Nung ba naman ang dote? Sorry, sorry. Dali. Dali. Dali mo diri, dali. Kabalo mama na nila. Dali. Dali. Dali na, dali. Sorry ko sila. Ako nakapanghipos. Nakuan pala diha. Nagkaramukat pa na diha. Ano naman? Dali.